Tungod sa kakulangon sa pondo, nagpabilin nga nakapostpone ang plebisito sa pag-ili sa pangalan sa lungsod sa San Isidro ngadto sa pangalang Sawata. Sumala ni San Isidro Vice Mayor Jesse Alcomendras, kung dili makaya ang pagsungkit sa pondo karong tuiga, posible kining mairog sa 2023 diin ipahinabo sab ang barangay ug SK election aron mausa ra ang budget. Dugang sa opisyal nga mamahimong dakong tabang ang pagratipika sa pangalan nga Sawata, sanglit mas matunol na sa mga ahensya sa gobyerno ang pagpanghatag niini og tabang ug mga pakig-alayon sa maong munisipalidad. Nailhan sab ang maong lungsod sa mga produkto niining tablia og tsokolate nga nakalimin sa pangalang Sawata. Ana mi plano, labi na sa ato ang advice po sa ato ang congressman nga kung dili na makaya rong tuiga sa 2022, na may eleksyon sa 2023 sa barangay, dito na lang na mo idungan para ang budget mausara. So, naay mo 1 year nga atong makuan nga base imposible mahimo ng municipality of Sawata. Sa panahon mangun nga municipality of Sawata San Isidro, kabahin sa mga communication gikan sa nasyonal, mapuntang uban dito sa San Isidro, Davao Oriental. Kadalasan yun, unya, ikaduha pod, ang dili kayo ilado ang San Isidro, municipality of San Isidro sa nasyonal. Mas na ilado ang Sawata. Naila po ning Sawata sa produkto sa tablia o tsokolate.